Giatay kay Day sa akong na-excited ani nga mga brushes ba kay mura ra siya okay lang wa siya kwenta. Everyone, today kay mag-get ready ko aning brushes ni Toni Sia. Sia pag charas. Giatay Day. Abi dyan ako vega kay siya na brush. Ending kay mura ra siya kanang somewhat baratuhon. Lang bitaw ra bitaw. Karon pa siya ako na-receive ban wala ra ko siya hugasi. Unsay ko naman, unsay purpose naman. Sige lang good. Kaya nagara na mo kon gwapo na. Dili lagi. Cute, di ba, oy? Apil ako sa trend sa mga TikTokers dahil na sa sila Toni Sia na brush. Abi dyan ako, pag unbox na ko, abi dyan ako na speciality. Puro rin dyan siya ordinaryo na brush. Di siya special dahil maka mind-blowing. Like, ma-change the world. Dili dyan dahil. Mura rin dyan siya maanggi. Char lang. Pero okay naman siya. So, di na akong dagan og storya, mag-start na ako, magpanaala, get ready with me, Charis. Karon pa siya ko kabalik aning video sa akong self. Karon pa namura kong nabaguhan. Taani na brush. Uy, lain kay paminawon gamit taani na brush. Unsa ni siya na brush? Wala ko kay ba. Karon ako kabalik og video sa akong self kay giatay. Speaking of kanina brush kay wala ray hait-hait dai. I think nasurtian ra ko sa December na batch sa brush. Naganahan na jud ko siyang design dai kanang pang imuha kayo siya pang get ready with me kay ang dating. Dili siya pang makeup artist. I mean pwede man pero dili ra kailangan. Char. Okay ra man ang brush. Mo ni akong pinaka-excited ang buffer brush. Mami na ilang gipang chessmen sila dahil na vega do kay tanan mabuang sila dahil. Sure, mabuang sad ko. Chess. Ito ay mabuang sad ko dahil kay ang brush biya kay dala X Toni Sia. Sia ra gihapon dahil. Pagamit na dyan og brush ani dahil what I see on TikTok. May tanindot ra sad uy. Charas. Ni apil ko sa ilang trend. Pero dyan buang. Awan na to if dali ba ko makablend ani. Charas. Na naman siya kay brush, diri good, di palit pa dyan good ay. Noon sa for me, naman sa na-intriga ko sa iyang packaging good. Wala ko nagpaki sa iyang usage, kundi iyang packaging. Wala na siya tusok-tusok effect. Maski na straight from the box na wala siya gihugas. Dahil, bago siya factory. And handmade pa dyan siya dahil. Sige, hugaw kay kamot naghili. Kung nagkuhan ni naghimo. Char lang. Ako ba kang stamp kaya wala siya hait-hait. Reviewer na dyan ko ani dahil. Oh my gosh. Dili na siya libakira siyang video. Char. Wow! Manan ako. Wow, inan ra kadali dahil. Mudi ay mga tao ani nga buang ani na brush. Now I get the kuan. Maging nasortian ko sa akong batch na so far kanang itong nagwat ko sa akong parcel na maabot man ako yung mga lakitaan na mga post sa TikTok na bati na yung mga tusok-tusok. Actually ha, wala dyan siya tusok-tusok dahil. If ever na sila individual dahil, I think mapalit siya kong mga 5 kabuok. Nindot paspas na siya, may synthetic. Nindot bito siya, musidlak dyan siya dahil, diba? Nice siya na packaging. Asa man ako mga Morphe. Dekada na ni siya day. Musidlak raman di gapon di ay. Mag-concealer na ta day gamit aning dual-ended. Follow the rules. Rakay ko day no. Tigla lang. Apila lang ta sa trend. Kay mo may nakasuwat sa box. Pang concealer daw ni siya or pang spot conceal or whatever. Ana lang. Dira ra sa under eyes juday. Gamay sa kaayo siya day. Like, so gamay. Magaling sa siya day kay wala siya tusok-tusok factor. So, betra siya day. I love it. Then, a reviewer naman ko ani day. Di mo ko tig-review day. What do you think? Okay naman ang brush. Lakas maka-fresh. Literal siya na pang spot conceal. If ever inanipal ni kadaka ang pang concealer, okay ra jud siya. Unta. Ako kuan good na siya sa behind. Ko gamit na contour sa easy. Barato kayo pagpalit na ko ani dahil tag 200 pesos ra sa online. Free shipping. Diba? Di na ko kailangan mo atog Seaside or SM City Cebu. Sila na mo ato na ko dahil. Diba ko sa double-ended. She's a she's a reviewer na ka done. Pero honestly speaking no, manginani na brush kay diki ko gana mo gamit og kana multi-purpose na brush kay mag-usab-usab mo gud ang color as a makeup artist perceptive. Dapat each brush kay nadyoy ka ng lain-lain og usage. Kanagi ako naman siya gi-contour. Pero ganahan siya ko lahi ako ang brush today. Kan lahi sa cream blush, lahi sa contour. Di ba daghang kay arte? Ang purpose na para di mo sagol ang colors sa mga itong mga inana good. You know what I mean? Char. Indot ba siya na contour day. Karo ko ka-realize na indot siya ang easy day. Pero di ko gana mo palit og full price since local raman siya.
Agoy, inananatang-tang. Pang cream-cream day. O di ba ni itom day na akong agda. Pero di kay ko tigbutang og cream sa akong ilong kay since I'm a oily skin ay di ko oily skin anong combination ko so mas dali ko mag oily sa ilong so if ever mabutang ko cream contour mag separate siya dai mag action siya cakey so it's better na lang na powder na lang down there na akong gamiton i-try na ko siya liquid blush pero if honestly speaking no ang manginani nako kay mo na ko siya powder di na lang since limited naman tong brush dai di ko magamit og lain brush. Noon sa synthetic raman sad noon siya, dili man siya goat hair. So, pwede di siya sa cream, pwede siya sa powder. O, diba? She's natural. So far, wala rin tusok-tusok factor sa kaning blush. Yung impression niya no, kay nindot siya day, pero kanang bitong makakita ra siya kag baratohon sa Shein day, walay eme. Walay eme jud day. Dili jud siya ingon na the best or something na special. Wala lang, mura na collaboration na siya sa isa ka influencer. Ora, dili jud siya ingon na oh my god, napildi ang MAC na brushes or unsa ba. Wala ra. Nakanindot lang jud niya, kanindot siya design. Like, guwapa bito siya. Like, luxurious siya tanaw walay eme diri ko na sold pero in terms of kanang bristles niya kanang yang brush or ana kay mura kanang narin palit ra kag OVW or mga Shein or maangge o di ba yun ato na gamitan og set og powder man mo niya akong una is set og powder kaning butai sa under eyes man loose powder for me long lasting ra siya gamit kini ganahan kay ko ginani na brush pang under eyes kayo o di ba pag ano ko kay naglinya-linya na ko mata mas okay lang, wala siya tusok-tusok factor. Ang kapiha sa ani ako ang brush kaysa itong Sephora dahil Sephora 999. Awa, same ra jud sila. Ang naka-difference sa kay kuan, gamay ra ni siya masya kay dako. Asa daw? Ano ra? Same ra bito siya ka softness. Giatay, same ra siya mahal kayo. Like set siya paliton kani kay individual mo mapaliton nimo sa kanang Shein at Chinese na factory na to pila ra ganin ni 89 ani ra de Sephora kunuhay o di ba? Mas grabe ko mo bake diri sa kuan ilong da. Walay top excess kay kabaw jud ko na dali kay ko mag oily diri dapita day buisit kining now nga. Dira ra ako mag-set. Kana ra dira dapita. The rest kay di ko mag-set diri everywhere. Hello day, she's a reviewer na jud girl. Gamit ta anin isa ka brush na murag powder brush. Ako na magulay gilabay ang box kay pag deliver di kay lata kaayo day murag kanang walay gamit ang fragile kunuhay. Basta ambot na all around something maguro ni. Gamit ko og kuan kanang enigma. Diba? Fresh ra. Man balik na sa tani na brush na nanay liquid di ko ganahan anang naay mga kanang okay ra man siya ang multi brushes pero kanang as a makeup artist di ko ganahan anang nabutangan ni siya cream mabutangan pa rin ako siya powder di ko ganahan ko kanang another sa cream another sa powder you know what I mean di ko ganahan magkuan noon sa muhikap ko kay di man siya pilit. Like I said, she is a synthetic, dili siya natural hair. Pero mura siya natural hair tanawon. So gamit ra tag blush, si Acors. Diba? Soft ra siya day. Sana all. Kani siya na brush, gamito na ko siya pang contour. Bisan, di na ko siya gamito pang contour, honestly speaking. Ganahan na ko siya gamiton siya as powder foundation or powder, ano. Pero sa on man, kung marar siya nahug og challenge or review na, anang, gamito na kaon sinaa. Og naman ni duha ka puff, di mo kay ko into puff or something. Ganahan ko, I'm a brush girl. Nag-bronzer na lang ta ani day. Bronzer, gamit ani ay. Ay, bronzer contour di ay. Gimo di siya pang nose line day, although pang color raman, di man literally define. Kuha na lang, I will be right back sa kong finished look. Okay naman siya ang mga brushes. Pag ko ka final defect, final verdict, ani na brush kay kuha na siya kanang pang get ready ra ni siya na brush. Kanang bitong dili siyang pang glam kay limited ra man gud ang brush. Although if ikaw ang type na tao na mo gamit og kanang multi-purpose na brush na kanang gigamit ni siya sa liquid blush, may gamiton pa siya sa powder, something ana, go for it. Pero if ako na
paka makeup artist di ko gana anang kuan gud kanang nabutang na siya cream blush man butangan pa dyan ako siya layer pa dyan ako siya powder mulahi jud siya dahil kanang ang feeling kay baga instead smooth ta siya kay mura siya kanang mugahi effect gets kakuan ka na amot lang sa akuan ng paka artistry okay naman sila dahil actually okay ra jud ang quality okay ra jud siya pero if imo siya ikumpara sa mga baratuhon mga angge mga Jessup OVW kay tigi ra jud sila day or basing swerte ra ko sa kong batch kay ni order ko ani around December dili ni siya pang launch date kato ilahang live nila na wala ko ipaki day akong giapas kay ang brush ra day dili ang collaboration maldita okay ra I like it. Nice siya, pang aesthetic. The quality is nice. The results is okay. Pero for me, dili ni siya pang glam na inaani og peg. Kung ano siya, pang get ready ra jud siya. Kanang di ka mag-contour, dili ka magkuan, pang cream blush ra siya. Ana ra. If di ka gana mag-mix og mga colors. Basta you know what I mean? Okay ra. I like it. But, naman ko yung mga brushes diri na tried and tested. O, di ba? Hamugira kaayo. Okay ra jud siya. I like it so much. Okay ra jud siya day. Pero if ko ana, for me, nindot ra siya, butangan pa siya mga lain brushes instead atong mga duha ka puff. Pero mora na siya. Char. Mora siya kanira kong bat. Bitaw, okay na bitaw ang mga brushes. Mora akong review sa Dala brushes. First time ever nag-review product. Okay lang. Ano siya? Dala X Toni Sia. Sia gihapon day. I miss you.